Maayong buntag kaninyo mga pilosopo. Ang akong papel giuluhan sa ang kalisod o kahimtang sa kinabuhi. O mao kini ang akong pangutana nga pilosopiko. Libre ba ang tao nga mopili taliwala sa iyang kalisod o kontrolado ba ang kahimtang sa kinabuhi? So ang maong tubag mao ang akong thesis, mao ang bisan pa sa kalisod sa kahimtang, ang tao adunay kagawasan sa pagpili nga nagahatag og kahulugan sa iyang kinabuhi. Aduna ko'y tulo ka punto dinhi nagiandam aron masabtan og masuportahan ang akong thesis. Una, ang tao adunay kagawasan sa pagpili bisan pa sa iyang kahimtang. Bisan pa og kalisod sa kinabuhi o ang kinabuhi, ang tao gihapon makahimo og desisyon. Siya gihapon ang makahimog desisyon. Dili siya totally kontrolado sa iyang sitwasyon. Kay naa gihapon siya'y kapasidad sa pagpili kung unsa ang iyang buhaton. Ikaduha, ang pagpaningkamot sa tao sa atubangan sa kalisod. Ang tao nagatubang sa kalisod pinaagi sa pagpaningkamot. Ang kalisod dili nagwagtang pero pinaagi sa pagpaningkamot, ang tao nagpakita nga dili siya moundang og adunay determinasyon nga molambo. Ang ikatulo mao ang paghimo og kahulugan sa kinabuhi. Ang kahulugan sa kinabuhi mahimong motungha gikan sa iyang pagpili. Ang mga desisyon sa kinabuhi o desisyon sa tao bisan pa sa gamay o dako mao ang naghatag og direksyon o kahulugan sa iyang kinabuhi. Ganita sa atong mga pagsupak apan adunay mga pagsupak batok niini sa ato sa akong supporting point. Una, giingon nga limitado ang kagawasan sa pagpili tungod sa kahimtang o sa ekonomiya ug survival. Pananglitan, kung kulang sa kwarta o oportunidad, murag dili na gayud kumpleto ang pagpili sa tao. Og mo ang giingon nila nga survival daw kini ang kinabuhi. Kay importante kaysa pagpili sa kaugalingon lamang. Ikaduha, dili tanan paningkamot moresulta og kalampusan. Matud pa nila, dili tanan paningkamot molampos ug usahay ang sistema dili patas. Bisan pa sa imong pagpaningkamot raw, nagyapon mga sitwasyon nga dili nimo kontrol o kontrolado sama sa determinasyon o kakulangon sa oportunidad. Dinita sa katulong pagsupak, giingon usab nila nga survival una kaysa kahulugan, kahimtang mas makaimpluwensya kaysa pagpili, kalisod makapawala og paglaom. Giingon usab nga nila nga survival raw na survival na lang ang giuna sa mga tao, mahimong mawala ang pagtan-aw niya sa mas lawom nga kahulugan sa kinabuhi kaysa pagtutok na lang siya sa pag-survive. Nagtutok na lang siya sa pag-survive. Dinita sa mga tubag sa mga diskriminasyon. Una, sa akong pagtubag niini, bisan pa sa mga limitasyon sa kahimtang, ang tao gyud nga magawagtang sa hingpit nga kagawasan sa pagpili. Una, bisan limitado ang kahimtang, nagyapon tay pagpili kung unsaon nato pagtan-aw o pagatubang sa sitwasyon. Ang kagawasan dili lang pisikal apan pod ang internal nga desisyon. So ikaduha nga tubag, tinuod nga dili sigurado ang kalampusan apan ang pagpaningkamot nagpabilin nga importante kay kini mao
mao'y naghatag og posibilidad sa pag-uswag o pagbag-o sa kinabuhi. Bisan pa dili sigurado ang kalampusan, agpapaningkamot importante gihapon kay naghatag man kini og posibilidad sa pag-uswag o pagbag-o sa kahimtang. So ikatulo, mao ang bisan pa sa pinakalisod nga kahimtang ang tawo makahatag gihapon og kahulugan sa iyang kinabuhi pinaagi sa iyang pagtan-aw, paglaom ug kung unsaon niya pagdala sa iyang kasinatian o kagalingon. Bisan pa sa kalisod ug survival nga sitwasyon, ang tawo makahatag gihapon og paglaom o kahulugan sa iyang kinabuhi pinaagi sa iyang pagtan-aw o paglaom og mga desisyon sa mga pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Dinita sa mga naamguhan nako, nakasabot ko nga bisan lisod ang kahimtang, dili ko totally kontrolado niini kay naa gyapon ko'y kagawasan sa pagpili kung unsaon ako pag atubang sa akong mga kinabuhi, sa akong mga pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, nga mga buhat. Dinito sa pagkamit sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi, piliun ako nga ang magpadayon og pagpaningkamot bisan pa sa kalisod sa kinabuhi ug dili ko magpabilin nga kahimtang nga walay paglaom. Og ang akong katapusan busa bisan pa sa kalisod og limitasyon sa kahimtang, ang tawo adunay kagawasan sa pagpili nga makahatag og kahulugan sa iyang kinabuhi. Ang pagpaningkamot ug paglaom nagpabilin nga importante aron makapadayon ang tawo sa kinabuhi padulong sa successful nga kinabuhi. Biya lang, daghang salamat.